Mayong buntag, mga binati ko mga sugbuanon o mga naminaw ng atong programa. Ikuupat ng buntag karon sa atong programa. Akong ipanghinaot nga manaa kanunay kaninyo o sa inyong mga loved ones ang grasya, balanong panalangin o kalinaw sa Ginoo. Uban ka nato karong buntaga si Atty. Mokreng Barcenas. Kreng, good morning, Kreng. May buntag, Chief Justice John. May buntag usab sa tanan natong tigpaminaw ng atong forum karon. Today, April 9, we celebrate Araw ng Kagitingan, a national holiday commemorating what is historically known as the Fall of Bataan, ang pagkatagak sa atong defensa sa Bataan ni atong ikaduhang gubat sa kalibutan sa pag-surrender sa atong mga sundalo who are defending Bataan ngadto sa mga invading Japanese forces. Gisunod dayon kini ni atong death march ngadto sa Capas, Tarlac. Along the way, hundreds of our soldiers died of hunger, disease, torture. We thus pause today to remember the heroic deeds of our soldiers in Bataan, whose extreme sacrifices for the motherland inspired the Filipino people to fight until finally they won a glorious victory. On that day, a radio broadcaster painfully but proudly announced, "Bataan has fallen, but the spirit which made it stand shall live." This is the Filipino spirit of heroism, which we all need today as we work to preserve that which our Bataan heroes fought for justice, freedom, and peace. Para kanato nga mga Cebuanos, ang selebrasyon sa Araw ng Kagitingan karon is especially meaningful. At 9 o'clock this morning in Ronda, the mortal remains of a genuine Cebuano hero in the last World War will be laid to rest in the family mausoleum. I refer to the late Leonor Quirante Jimenez, a bemedaled Cebuano hero who was wounded in combat and whose heroism and courage were without measure and which the U.S. government recognized, for which he was conferred the Congressional Medal of Honor. One of his children is Attorney Josephus Jimenez, who is now in Ronda for this purpose. Attorney Josephus is a dear friend, a noted professor of law, an authority on labor laws, an author of several books. We assure him, Josephus, compare, your family and siblings and your relatives, that we too treasure the memory of your father and of your mother too. Today too, we extend our gratitude to the families of all who died in defense of our country against our enemies in the last World War. However, our people today, especially our voters and those holding public office, or our public servants or servants leaders, and all the candidates have to pause longer and to reflect on the idealism and patriotism of our heroes to whom this Araw ng Kagitingan is dedicated. And while thus recalling and reflecting, they may hear the soft voices of their conscience telling and encouraging them to be our modern-day heroes as our country and people face the challenges of our beleaguered and troubled world and country. That role of being modern heroes is not difficult. Gani karon niya sa kong atubangan ang usa sa mga hero sa ato nga martial law regime, si Atty. Mokreng Barcenas, nga humas pagdeklarar gayud sa martial law, gipreso, gipadakop dayon o gipreso. Ugi kani adto nga gibuhian siya hangtod karon nagpabilin ang iyang kaisog aron pagdefensar sa atong nasod og sa mga katungdaan mga rights, freedom and justice for our people. So Kring, I turn over to you about heroism. Dako salamat John sa imong obserbasyon. Og ako mayo yon nga kining adlaw
Abril 9, makasaysayanon kayo o dako kayo ni kahulugan sa atong mga katawhan. Kaya atong mahinumduman ang pakigbisog sa atong mga bayani dito sa Bataan. Apan, daghan kayo mga bayani nga dili lang nangamatay, nagpakabuhi para sa itong nasod. Gani karon ako nagtuo nga ang mga volunteers para nining otso diretso nga way mga sohol, sila pa'y naggasto sa ilang kagalingong kwarta, nagantos, nagsakripisyo aron lang mapreserbar ang demokrasya sa itong nasod. Kini mo'y akong hinganlan og sumpay sa heroism, sa pagkabayani niadtong atong mga bayani nga nagpakamatay dito sa Bataan ug sa Corregidor. Busa karong adlawa atong hinumduman, dili lamang ang pagkabayani niadtong na mga matay, kundi ang mga buhi nga nagpadayon pag-antos para kapanalipdan ang atong demokrasya. Muna mga kaigsuonan, bisan pa sa kaapiki sa kong panahon, bumata kong sa iyo, usay masakripisyo ang akong mga sa akong exercise. Mga exercise kay matag-adlaw mag-exercise mako, pero wa niyo ko mabalibad kang Chief Justice Davide nga ako siyang kuyugan, ako siyang ubanan ini ang programa, base na lang ako makatampo sa gamay na kong kusog nga mapreserbar atong demokrasya ug kapugan nato ang diktadorya. Karon arita sa nagbagang isyu sa atong katilingban karon. Nahinomdom ako. Sa panianak ring, i-continue rin ako gamay ang imo. Okay. Tungod kay you are talking about modern heroes. Nasayod ko nga bag-o ka pa lang nag-a-launch imong libro, Never Forget. Yes. Nga imong gihan ay din ha ang tanan nga mga hitabo kani ato og unsa imong posisyon sa maong hitabo. Nga angay gayod nga dili ato hikalimtan. Kay kung atong hikalimtan, ato sa hikalimtan ang historia sa atong nasod at sa atong pakigbugno. So, kini ang mga modern heroes nga imong gisutan og I will never forget what you have said. Doon ako'y gamay nga testimonya dan ang imong libro, wa lang ko makaanhi sa imong pag-launching. Oh, bitaw, pero mo ba bitaw na nga magpasalamat ko ni Mugdako nga nakahatag sa itong ka-importante sa akong libro ang imong testimonial. Ikay nag-una dito, sunod si kanang nabantog na kayong writer, author, Marites Vetog. Unya ang editor kaniadto sa Cebu Daily News ug ang historian sa UP Madrilenya de la Serna. Napasalamat ako kaninyo sa inyong pagsuporta kanako. Akong sumpayan tong akong obserbasyon ka kanina. Yes, okay, Kring. Sa miaging tuig kining anak ni Presidente Duterte, kini si Sara Duterte, nga para nako usa ka insincere nga huwag itinarong nga baruganan. Kasi miyaging tuig iyang gipataas, magyapoy itong mga picture na, nandiyan itong mga photograph, gipataas ang kamot ni Agnes Magpali kumo iyang kandidato pagka-gobernador sa Sugbo. Pero niad tong usa o duha ng bakabuan, dito sa rally sa Mandawi, iya sang ipataas ang kamot ni Gwendolyn Garcia nga iyang kandidato. Sama nga iyang ipataas ang daghan kayong mga kandidato nga mag-ilog pagpataas iyang kamot. Wa kong kasabot kay ako ay kandidato ron, di yo ko magpataas sa kamot ni Sara Duterte kay it would be a kiss of death. Malalim baguna mga kaigsuunan. Nga naingon siya, kini si Sara Duterte, mingon siya nga, honesty is not an issue. Ang katarong ko na sa tao, dili ko na issue. Nga iyang sumpayan, honesty is not a qualification para mudagan kang senador kay able to read and write. Kinsa may mauyon ini nga ang katarong ko na dili issues pinili ay.
Unya iyarag yung gidungagan nga sa katapusan mingon siya ang pagpamakak dili sa isyo kay everybody is stealing ilay ang tanan kunong katawhan na makakman pastilan Ginoo pagka pagkagrabe na ning ilang baruganan ang pagpamakak dili isyo kay ang tanan kunong mga tao na makakman. Muna nga nibuong ko nung mag-ilog sila pagpataas sa kamot ni Sarah kay para kada ko this is a case of death ko ang mga tao nga matarong dili man motuo ni Sarah. Por iso akong inas Agnes nga ayaw lang kagool nga wa nga gipataas sa sad ang kamot sa imong kaatbang kay kana siguro ginang maparot kahit takdan man ni Sarah. Na sobrang ambisyon totoo pa katuig gikan sa 2022 karon bisag wa siya maingon nga siya lancer pagka presidente maklaro siya mga lihok kampanya dire kampanya dito ngadto sa katapusang barangay maklaro gini mo nga duna siya ambisyon kay siya may mapuli ni basyon pati nga ni Ginoon o gatungod sa itong programa daghanan ang makonsensya na nag-isgot ni Taganina o modern heroes nga atong ilangbit kini sa atong selebrasyon karon. So nag-ingon ko nga kini atong mga modern heroes igrupo ni nako ang atong mga botantes, ang ato nga mga kandidato o ang ato nga karon nagkupot na sa mga ilang respective buhatan na publiko. For the voters, it only means responsibility to exercise the right to vote and to vote only for people who possess the virtues, values, principles, and ideals I have repeatedly mentioned in the last 2 days. Para sa mga kandidato, mahimo silang modern heroes kung duna sila'y ilang nagkupot sila o ilang gitreasure ang qualities required of public servants or servant leaders, or for the incumbent public servants or servant leaders to faithfully observe the constitutional mandate that a public office is a public trust, and all public officials and employees must at all times be accountable to the people. Exercise utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency. Equity, patriotism, and justice, and lead modest lives. Sa atong programa kahapon, akong gibasa ang akong iproponer nga public officials prayer sa miyembro pa ko sa Interim Batasang Pambansa 1978 to 1984. Apan kay sakop pala ako sa oposisyon katong atong posisyon Bisaya kaniadto. Wala ko makakonvinser sa overwhelming majority sa KBL sa pagpa-approve na anang prior. Unya, doon na pagit ako ikipasaka. Anong unta ka-aprubahan po sa Interim Batasang Pambansa? Ang usa ka resolusyon nga magpa-approve o mapag-adoptar sa usa ka public officials credo. Usa kining dekalogo. Kala nga napulo ka mga kalagdaan nga may mga gahum. Puro pareha kini sa Ten Commandments. Pareha sa Decalogue ni President Ramon Magsaysay o sa Decalogue ni Apolinario Mabini. Wala kini ma-approve, usab, tungod lagi kay minority kami. Bahin ni ini, hinoon nga Decalogo, ako kini basahon karon kay haom gay kini kaayo sa ato nang hitabo karon ilabi na gayod sa mga public officials nato nga nakahatag Hinoon o mga kadautan. Mao kini ang akong officials credo. Uno, the office I hold is a public trust. I must serve it with the highest degree of responsibility, integrity, loyalty, and efficiency. Ikaduha, in the larger sense, the office I hold is a gift from the people. Only a few are bestowed with it. At all times then, I must render
myself accountable to them. Ikatulo, more than anything else, however, as a public official, I have become God's instrument to serve His people and to do His will. Ikaapat, I must perform my duty then with the full awareness that God knows my thoughts and sees my work, and the people's eyes are always on me. Ikalima, I swear never to receive anything more than that to which I am entitled to under the law. Acceptance of anything beyond it, whether directly or indirectly, is an unforgivable breach of the trust reposed in me. Ikaunom, I swear not to serve a minute less than what the law, rules, or regulations prescribe. Any service less than the time prescribed and acceptance of compensation for a period unserved are frauds upon the people. Ikapito, I shall feed myself and my family only with the fruits of my honest toil. Number 8, I shall neither delay action on any official matter or tolerate others in causing any delay, nor grant special favors or benefits to anyone for any consideration. Ikasiyam, I owe loyalty to no one save my God, my country, and my people. I solemnly denounce partisanship, that I will resist any political pressure or influence and exercise of my functions and in the performance of my duties. Ikanapulo, I know that the only lasting legacy I could leave to my children is a clean record as a public official. I shall forever be tormented, and my children shall forever be cursed if I will fail. So, kini mo akong gipahan ay gyud mo kring tungod kay mag-celebrate makita araw ng kagitingan nga ang ato nga mga pililionon, ang ato nga mga voters o ang ato nga mga incumbent public officials kinahanglan gayon nga maningkamot nga sa tanang oras, tanang segundo, tanang minuto sa ilang kinabuhi alang ragyos sa mga katawhan ay ilang buhaton. May ka so, ng Chief Justice, may ka ng pagkatagik ni mong tindikalog. Oh, dekalog. Dekalog. Oh, oh. Pariyam na sa credo. Tindikalog ni Apolinario Mabini, akong i-studio. Ramon Magsaysay. Oh, dekalog is 10. 10, dekalog. Oh, oh. May ka yung pagkatagik ni mo, congratulations. Hmm. Ako, pero wala ka-approve eh. Kanihibaw ka man itong Pusul Bisaya kami, Jutra, may kay Tracy lang me. Ha? Unya, kontra sa mga KBL, Kilusang Bagong Lipunan, ng ilahang talan. O ikaw ron, Congressman, niya imo nang i-reintroduce sa Kongreso, musamot na dili na aprobahan. Kay nagkagrabe ni ka, buang ang atong mga magbabalaod. Grabe naman ron. Grabe na ron. Tinoon na. Gani, kadaghan ko magsulti ni anak, pero lang puntong ako din ha. Ang akong puntong ilang gidali-dali ang pag-amendar sa itong patakang balaod. Oh. Anong lamang sa ilang kaayuhan? Tinoon na. Kanya, karon, kanang imong, kadaghanan na ng imong dekalog, mahipos lamang ka na, atong matigom lamang ka na sa usa o duha ka mga isyu. Pananglit, kining likayan gid unta nato ang graft and corruption. Massive karon. Kagrabe. Ganay dunay kampanya unta ang presidente against graft and corruption. Maayo ka nang gihimo din ha, pero daghanan ba gani noon nagtago-tago pa yun? Wa masay mo to na iha. Na graft and corruption. Nga ako, I do not know if any time doon na ma-dis, kung ano po, doon na po yung dismiss tingali nga cabinet official. Pakitang tao lang na. Mutuo lang na yung mga tao, undangon ng graft and corruption, maundang ang graft and corruption, kung iyang tumanon ang hangyo ni Trillanes, just sign ni Weber nga ablihan na imong bangbok. Harun mga masayod, mga tao, pila na ka milyon o bilyon ba diha? Pero magsige kag ingon against corruption. Pero ako kung siya naman ko sa iya mga paagi nga, iya yung i-enforce ang kuan.
the war against graft and corruption kinadto pa na nga ato nga gipanikamutan gyud. Is graft and corruption is a real evil. It will affect really not only the morality of public service but even ang pagkapobre sa mga katawhan. Kaya imbes ang gamiton unta nga i-build og mga eskwelahan, i-build og mga hospitals, adto na hinuon niya sa mga bulsa nga lalom kay mga bulsa sa mga ubang mga officials. So it is scourge. When I was in the United Nations, I actively participated in the deliberations sa resolutions precisely against graft and corruption. Tinuod na. Muna nga, kanang issue ng graft and corruption, wa ginamawa, hangtod ron, para ka na ko, number one issue din sa Sugbo, ang graft and corruption sa provincial race, na kining atong sangka sa gubernatorial race o vice gubernatorial race. Unya, kay dili gina na to kalikayan. Mangutana nita, anang mga kandidato sa probinsya, kinsa may wa maputos og kaso. Ang wa maputos kaso dia si Agnes Magpalira pagka gobernador o si Junjun Davide pagka vice gobernador. Sa laing bahin, si Gwendolyn Garcia kini akong higala naputos man taw ni si kaso. Pero unsa ba ika unsa may mong ikasulti po si ang defensa nga bisan og dona na decision disqualifying her perpetually og dismissing her from the service, di pa magana final unya makadagan lang gihapon siya. Tinuod nga dili pa na final, makadagan lang gihapon siya, pero apan akong kuyawan kay disqualified man siya, ningon ang ombudsman, akong kuyawan ang ma-affirm ang disqualification. So nagpili ta gobernador ang wadha. Gawas pa ginana akring, even assuming nga madugay pa kana no. Ang ako go din nga teorya mao nga nanay man sa usa ka tawo. Lisod kaayo nga do na may desisyon din ha sa ato pa usa ka institusyon sa gobyerno mismo, do na nay ruling. Sa ato pa nga kana magpabilin na kana din ha. Maakwitin maunog dili, nagpabilin kana nga pagmansa nga wala gyud kana angay gyud kana nga dili unta pagakuptan sa usa ka nag-apply pag government position or pag hold usa ka position. Sa laktod nga pagasulti, gikinangan kayo sa atong katilingban ang delikadisa kining kauwaw ba sa ibang nasod kanang do na maapektuhan findings nga do na graft and corruption. Maghikog na sa Japan, harakiri oy. Ngani sa ato manglansar. Harakiri. Oh, harakiri. Ngani sa ato manglansar rin ang pagka-gobernador. Unya, ang katawanon nini, kani ay hulad sa Sunstar sa Marso 30, karong tuiga. Niya di ay, dako kayo niyon, bansiwag ning... Imo yung ipreserba diyan na, ha? Ako man yung preserbahon, labi na mahitungod sa kang Gwin, o kang... niya, Gwin to file more cases versus Davide. Ito bagtaos Junjun. Bring it on, sige, padayon. Unya, may kay pagkatubag ni Junjun, kaya yung masi Gwendolyn nga, iya ko nung bailag na kakaing kaso, kaya na ay mga kickback, isus mo resip. Nakaingon bitaw ko, nakapanguros ko pag inyang daghang kang kickback. Nalimot siya nga ang mga tao, wapag yun malimot sa Balili o sa CICC. O tanawar ko ng CICC ron, nagkagusbat, monumentos sa korupsyon, monumentos pangurakot. Nga may kanyang pagkatubag ni Junjun, kaya ingon man siya, iya manggihuga nga daghang ayong mga kaso ngayang i-file. Sus, may kanyang pagkatubag. English Junjun, it shows that they are really desperate. They have always filing a case. It's really election campaign period. Ingon siya, kini mo importante mga kaigsuunan, maik ini pagkatubag ni Junjun, ako ni gitipigan. Kaya gihugam siyang Gwendolyn nga ikiha, ingon siya, ako pang Gwendolyn Garcia, at timanon niya kanang kaso kay matangtang siya sa pwisto. Maybe Garcia should focus on her case because she will be removed from office. May kayong pagkakausara ito bagang Junjun. Imbis magsigig panaway si Garcia, ni Junjun bahay na ng mga korupsyon, yung ati manuna iyang kaso kay matangtang siya, mag-elect niya ta gobernador, nga wa diha. Doon na lang matangtang naman. O doon na po usa nga naghatag opinion nga para na ako maayos sa pagkaayaw kring. Nga kanang pagpangningkamot karon nga ay mangitag kiha o magkiha na kang Junjun o sa uban pa,
usa na pagkaagi sa pag-divert sa attention sa publiko. Oh. Aron ang Bito. Focus mga tao nga daghanag kaso nga gi-file niya o hikalimta na lang og unsa na tabo kaniya. So makalimot ang tali mga tao nga na-disqualified na siya na na-desisyon o perpetually banned to hold public office. Bisan pa o pending pagana. Manay yung the best defense is offense. Manay mga taktika ba? Mga taktika, sa isa't squid tactic. Labi na gayon kung i-file ang kaso sa dapit nga tingali. Klaro kayo na. Layo ra kayo. Klaro kayo nga pamulitika niya. Binuang niya, ingon siya. So anyway, sa tanaw na ako ang mga tao sa makamatngon maniana nga mga paagi sa mga legal maneuvers o nga hibawan o kung sa giyoy tuyo either as i kay ang mga tao dili man mga buta, dili man mga bungo. Kaya mga tao makakita giyod o kung sa tarong o kung sa bakak. Makakita kung sa tinuod o kung sa pamakak. Unya, Chief Justice, una ta mo matapos niya itong programa kay pilan man na kaminuto. Nakahisgot naman ta sa lokal pero daghang pa kitang hisgotan niya ini sa mga umaabot ng mga forum daghang pa kayo hisgotan na to na himo just trying to lay the basis nga ano niya nga importante kayo ang choice nato sa mga kandidato ino na ni ana kay doon nagay atong legal, moral, spiritual o mga psychological backgrounds nga i-provide nato. Anyway, mahito mo din eh. Oo. No, una tamo matapos ni atong programa. Akong gi dapit o akong gi-imbitar ang atong mga kaigsuunan pagbasa sa issue sa Sunstar karong adlawa. Karong adlawa, Tuesday, April 9, 2009, ning akong usa ka article nga The Last Bastion of Democracy, katapusang panalipod sa demokrasya. Unya ni adinhi akong gisaysay nga crucial kayo, importante kayo kining atong eleksyon karon kay kun atong padag-on ang kadaghanan sa mga kandidato ni President Duterte, musamot na ang pagkontrol sa gobyerno kay ang katapusang bastion ang Senado man. Sa laing bahin kun atong padag-on ang kandidato sa otso diretso, masiguro kita nga duna na ay mga tao nga makabarog aron pag sumpo sa mga pangandoy ni Duterte nga magpadayon siya sa gahum hangtod sa hangtod kay usbon man ning atong usbon man ning atong ang atong konstitusyon, dunay charter change, dunay federalismo, unya isukip diha ang provision nga si Duterte mapermanente. So akong dininig maong lindog akong hangyo ang katawhan nga ilang piliyon jud ang tanang kandidato sa otso diretso, sila si Dean Chelchukno, Defender of the Poor, Samira Gutok, Peace Advocate, Gary Alejano, Advocate for National Security, Irene Tanyada, The Farmers Champion, Maruhas, Outstanding Economist, Bam Aquino, Author of the Free College Education, Romy Makalintal, Exponent of Senior Citizens' Rights, Anbar Tapnatser, Pilohilbay, Fighter for the Eradication of Poverty. Ang ilang record sa human rights, ang ilang katarong, ang dili ma-question ng ilang lang kaminuto na ito, Greg. Mo'y makahatag ka na ito kasiguruan na dili giyod, na mapresibar giyod na ito ang atong demokrasya. Yeah. Ugma, mahimo nga ato na nga usbon pag enumerate sa limo o tungod kay wa nang patay time karon magpasalamat na lang kami sa inyong pagpaminaw kanamo o hinaot unta nga kining araw sa kagitingan maghimo kanatong tanan nga mga bayani usab sa atong kinabuhi alang sa uban. So good day o salamat kayo. Salamat kayo mga kaisunan. Sa matag-adlaw o sa tanan.